Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Maskara! Animal! Kasi mo! Ito ang ligid! Napanggas ka, Yavan! Ops! Madali ko! Ang driver, napiit sa manubila! Animal ka! Kinip! Ops! Mahayag kayo! Daga-driver ko! Ako nasan! Grip! Ni apa pa! Napla si Sira! Doon ko! Ayos ka! Uy, salbahis! Grip! Kabo ang salbahis o tili ako! Kitsa ka! Sa di pa ko magpailag ka rin, tawagan ko na ang mga pulis sa pahipawon na niya mga kidnapper akong dadakpan. Unsa? Sa kabatan ng babae ang inyong biktimahon? May cellphone ka? Be, Kapin ako sa ipon. Ayaw nagwa. ako ang matubag. Aray! Kuya Pansya. Huwag pangan. Iyon ako. Kakimot! Asa na ang akong gisuko ka mo? Kakipot. Sa ato pa ang kakipot kang kini o kini na nawag. Kakimot! Tubag litsi! Ganun di ba kamating mo? Brad Federico. Oh? Oh? Kinsa itong mitingog? Nganong, nag-Brad Federico siya na ko. Hello? Hello? Surrender na lang, Brad. Kinsa ni? Ang imong igsoon, si Abel. Oh, ikaw? Ganong, Diskuhido ang imong tuwa kasakop, Brad. Napanggang ilang gisakyan. Nadanaw ta nila ang usa ka batan-ong babae. onsa? Ano? No. Oh, shit! Shit! Abil! Abil! Ako ro bang nakadakop nila, Brad? Sorry kayo, ha? Abil! Magsimbak ka nga may gapas ang ilong! Brad, ayaw pabuta nga magsakay kag nindot mo sa kinan nga itong ug dunay background nga music, Ave Maria. Abil! Eh, Pakita na ko! Pakita na ko, Abil! Aron sing matagamtaman mo ang kabangis ni Federico! Dili ang kabangis nga akong ipangindoy gikan kanimo, Brad Federico. Kundi ang mainit mong gakos sa usa ka igsoon. Animal! Di ti ka igsuon, ha? Ayaw ipamugos ang imong kaugalingon. Di ti ka igsuon, nakadungog ka! Di ti ka igsuon! Dugmukon ti ka sa akong mga kamot, Abil! Ano yan ang mga pulis? Kuya, salamat kuya. Salamat kaayo. Ay napagilagin dahil. Lawas ka na. Salamat kuya. Kung wapag tingali ko sa nahitabo na ako. Ano yan ang mga pulis? Itugyan ko ikaw kanila, ha? Kinsay pangani mo kuya. Abel. Ako si Abel. Salamat kuya Abel. Salamat kaayo. Oh, si Abel. Diin ka ni kanahan, nirampat tingali ni, nangitag ikal. Hello? Asa naman ka, bayot? Sorry nalangan ko. Unsa man nangita kag ikal? Nananggi pa ka? Gigukod na ko ang duha ka lalaki. Na, nayabag na jud kang abela ka. Wala jud ka kaagwanta day? Mugukod na jud kag laki ron? Gigukod na ko ang duha ka lalaking mga kidnapper. Oh. Unsa? Padaw na ko. Oh.
Pabuta ko. Ang tagiya sa motor, 9 taon, nagugdong. Murag nakatog. Do, Ay, do. uy, asa kong motor bay? Asa? Nana, ako nang iuli ni mo. Ay, Sorry ha. Ako ang nangirog sa iyong motor. Gikukod ko lang ang duha ka kidnapper. O yan akong abang. Sa kalibo na. ayaw lang bay, ayaw lang bay. Ano ko tagi ka bang, importante nga imong nauli. Dawatan lang eh. Ato diya ako si Abil. O salamat kay sa iyong motor ha. Kay kunuha pang imong motor. Di na ko maapsa ng van nga nagdagit sa kabataan ng babae. Naluwas na ko siya. Ug ang mga kidnapper bay. Nasikop na ko. Ug tuwa, gitugyan ko na sa kapulisan. Tinuod ka? Wate ka pog sa aron mo ka. Abel, Subo lang pala doon. Nga ang duha, nga akong nadakpan nga mga kidnappers. Sakop kaya po ni Federico. unsa? Atoon ko na si Don Rafael. Charity na po. Sana na eh. Hello, Charity! Anyari? Niabot tas Abel. Og nakaluwas og batan-ong babae gikidnap. Oh, ano? O sa kidnap? Usa ka batan-ong babae gikidnap sa duha ka tawo. Iyang gigukod. Nasikop ang duha ka kidnappers. Oo, uy. Hondo sa ato pa sa may Abel hero di ay. Kisa mga kidnapper. Sakop sa kakibot gang, diin ang leader, mo si Federico. Ano? Ngano ni balik pa man ka, Abel? Kung anong unta, may ibalita lang ko kang Sir Rafael. Usa ka na, Abel. Good news na, Abel! Makagool, tungod kay naghimo na sa milagro ang akong igsoon. Abel, o sa'y buot mong ipasabot. Nasakpan ako ang duwa na kasakop nga mikidnap og batanong babae. Sa, Namasangil ka ba ni Federico? Wa ko mamasangil, Miss Marga. Si Federico mismo, mo'y nanawag sa iyang mga sakop ug ako ang iyang gikasulti. Pasangil mo na lang ka na. No, dili kini pasangil. Ang duha ni kasakop, sakop sa kakibot kang ug siya ang pangulo. tugang sa laod ang gihimo ni Federico. And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!